Miani og reklamo gikan sa mga estudyante sa University of Southeastern Philippines ang hugtanong pagbawal sa single-use plastics sulod sa ilang tunghaan. Tungod niini, daghang mga gamit lakip ng pagkaon nga nakabalot sa plastic ang wala na tuguting isulod. Hinoon giklaro sa USEP nga daan na sila nga nagpagawas og advisory kalabot sa pagpatuman sa mong balaod. Ani ang report ni Annette Maligad. Human sa hingpit nga pagpatuman sa University of Southeastern Philippines kon USEP, sa balaod kalabot sa pagbawal sa single-use plastics sulod sa Universidad ni Atong Martes, migula ang mga reklamo sa mga estudyante sa social media. Sa entrance sa tunghaan, makita ang nakumpiskang plastic materials sama sa mga bottled water. Wala sab gitugutan nga isulod ang mga pagkaon nga nakabalot sa plastic sama sa biscuits ug cup noodles. Ingon man, ang mga gamit nga gisulod sa plastic container sama sa mga pulbos ug pahumot, lakip na ang wet wipes. Busa daghan sa mga estudyante ang wala miuyon sa maong patakaran. Sumala sa first year college student nga si Earl Egos, maayo ang tumong sa pagpatuman sa maong balaod. Apan naglaom kini, dili lang sa pasobrahan. Nasobraan naman po good kayo ang single use plastic, ma'am, kay kanang labo, for example, tissue. Pati ang paggamit sa tissue kay ginapabawal na po, pero kanang niya. Kung magamit mig tissue, so asa man namo ibutang ang tissue diba sa murag plastic man jud gihapon. Ang ubang mga estudyante buot nga hatagan og exemption ang pipila ka mga gamit nga kinahanglan sab nila sa pang-adlaw-adlaw. Pero actually nindot man jud siya na implementation po kay na lesson maguna namo sa mga ano katong mga turtles lagi na mga straw na affected. Pero mano lang mi kay dili ang mga pulbo sa perfume kailangan guna sa hygiene labi na sa mga babae ba kayo sila bawal na plastic so gi-surrender lang ako ano ang tanan ko makuha makay balik so okay ra man daw okay ra pud sa kuha kay basta makuha man so wala man gikuha. Sumala sa director sa Public Affairs Division sa Universidad nga si Carlo Martin Caramugan nasabtan nila ang reaksyon sa mga estudyante sa pagpatuman sa maong balaod. Gipasabot-sab sa tunghaan nga hugot ang ilang implementasyon sa pag-ban sa single-use plastics aron nga masolusyonan ang problema sa basura. Particularly, this is the share of the university in the effort of preserving our natural resources in making sure na inaalagaan natin yung natural resources natin. Tayong mga members of the society, we have to be proactive in combating the problems of solid waste. And USEP made it to the extreme na hindi lang yung kasi sa ibang universities iba medyo limited lang yung pinagbaban nila. Gipaklaro sab nga ang gikumpiska mga gamit sa entrance makuha sa mga estudyante paggawas nila sa tunghaan. Gibutyag sab sa Public Affairs Division nga una ang implementasyon niadtong Hulyo pa lang nagpagawas na sila og pahimangno o advisory kalabot niini. Pinupunto po ng USEP ng university dito is yung mga cosmetic products na kapag hindi na kapag naubos na yung laman, hindi na pwedeng gamitin ulit. So, yung mga pwede namang i-refill, we don't necessarily ban them outright. Sunod tuig, magpatuman na og sanctions ang universidad sa mga makuhaan og single-use plastics. Annette Maligad, para sa Bayan.